Ako po mo, iwan mo dalag pagkaon ba? Kanang maluto ba? Lagi, pinos mo kayo balay lagi. Kayo di magdala. Payat atong mga tinayan eh. Na, mahintay magdala si Tanchong si Papi lagi. Pero ako bay, masure ko nga mas taas og chance magdala si Papi kaysa katanchong. Bitaw tinuod, basin ka tong igagaw na po di brownie yan dalhon. Ay na mag-aasa itong Tanchong, kaya wala kwarta. Ninininining, ninininining, ninininining. Naamo naman katsong, unsa naman sa nang trip nimo? Huwag na po ni katumar og tambal ba? Naunsa namin taon mo eh. So, bawal na dyan ko malipay. Yan ang mali pa yung budok ka. Kadaog kag lasto. Wala ko kadaog jo, pero murag yapon ko kadaog og luto. Ano man daw? Ay syempre, naunsa namin taon mo. Nabi ako'y auntie sa taga-Canada no. Gipaladaan kong cellphone niya. Do, diya kasong. Gwapo kay nag-quality ba kay gikan sa Canada? Syempre, kita kag brana ne. Realme. Android ne. Grabe, pitiya na sungoy. Wala. Pikoy man siguro na. Bitaw, kay dagan man na Shopee. Ayaw mo ko biyansa. Kay charger pa lang ano. Tag-5 men na. Ha? Yawas, mahala yun ay. Legit yun na. Naunsa legit lagi ni. Tanawa, pakit-unta mo kung unsa ni ka high-tech ha. O sige na sungbe, excited ko. Sige, pasiklaban ta mo, be. Hawani, be. Hawani, be. Wani. Di, pasabto sa tamo. Di ba ka nang pag-unlock sa inyong mga cellphone ninyo, di ba? Code ninyo. Oo, number. Mga hinang nilalang na siya. Ako high-tech na kayo ni. Kay face recognition na ni siya. Oh, grabe. Sige, nawa, pag-unlock ka. Nawa, nakikita, itutok na ako na. Nya, tanawa. Di mo tuwa sa kuha. Fresh from Canada pa ni siya. Daw sa ba na yun eh? Tuo na may anak siyong. Pilay presyo na. Pilay presyo ani? Tumataginting nga 30,000 pesos! Ipalit ka kasong, ipalit ko. Ayaw! Ako pala ang tinaunhan nga nakasilpon og ingani nila sa Pilipinas. Tanchong ba, iba kong cellphone, high-tech kayo. Gikan pa yung Canada, Paps. Ha? Mao ba? Kung cellphone gikan Canada, mao din ang gikagubtan ninyo diri. Paps, dili juga katuo sa ka-high-tech ning cellphone ako. Ay sosyo, ngayon kung ginambugian ang bago nimong cellphone, kay dili lang ikaw ang naay bago nga cellphone. Bate, China. China mo rin na, ma'am. Kung sa'y China, tanawa ni cellphone na. Kita ka, Apple ni ay Apple sa China, Japan ni. Hoy, klaro kay masaitik na yung mga paps kasi katanchong. Gani, kay mahal ba ng mga cellphone sa Japan? Oy, ay mo to anak. Gikan nag Japan surplus ra gikan kanawang Apple. Nay pinaakan. Aysa. Pilay kantidad na cellphone nimo. Yun ako cellphone, tumatagingting na. 30,000 pesos! Mahina! Chargeran ako na! Binuang, charger ha, 30,000 pesos. Naunsa di ka? Apple gani! Kaya na lang be, mahiti ka na ng cellphone. Sige. Kini nga kuha. Anaoran ako ang anlakan ni naong regamiton. Kasi ka nang imuapin ko dra. Ilumi, mo na yung panghambog. Face recognition tawag ka na ha? Kani ako na face recognition. Dapat yung voice recognition! Sampulang tamo ha. Giraw. Kita na ako ni Pastor Dan nga voice recognition. Sige. Awa mo, unlock nilo. Guwapo ko! Voice recognition accepted. Yate, palisdan ako ning antibay, murag na alasan man ko. Aysa, di mo mo tanag tagpila ni. Pila na, Paps. Pila. Tumataging lang naman na 100,000 pesos! Wala ka ba sa cellphone ba? Unya, napay makapildian ni. Awa na makapildian na, Paps Bay. Pero patistingad ako anang voice recognition daw. Gusto ka patisting sa voice recognition? Sige na, ay sit up na ako. Butangin bago na password. Guwapo si Damulag. Voice recognition accepted. Ulid akong itlog. Voice recognition accepted. William Lab Kaon. Voice recognition accepted. Anjo, pinaka-cute. Voice recognition accepted.
Voice recognition accepted. Yati na ni Uwang Ayro. Pilabutan niya, wala pa biya ko ka istorya. Ako alam ko kung ikuha na ni ba, password na kuha ni kay Tansyong Pugi. Voice recognition denied. Daon na ron ako kay ang iro nga Uwang. Kuha ni ba madaot ni. Wala na, di na magamit na. Pati masundog ni Uwang. Voice recognition denied. Atay na niyo, tulungan ko nga. Voice recognition denied. Voice recognition denied. Voice recognition denied. Voice recognition denied. Ma-open nun sa unang ako ni Ron. Bupa na git ni.